Ibali akong punta na pastor, doon ni kabuok. Okay? Duha sa Ang unang kantubag. punta na ko pastor. Si Fred. Daghan man kayong mga reliyon karon nga nagpahulay sa Sabado asa may tinuod ani. Okay, daghan man kayong reliyon ron nga nagpahulay sa Sabado asa man kuno ang tinuod nini. Okay? So kung sila ang imong pagngutanon, sila ang tinuod. Kung kami sa ang inyong pagngutanon, kami ang tinuod. So di na lang ko mag-explain mahitungod sa ilaha. Ang kini na lang sa amoy akong isulti kanimo. Unas tanan igsoon ang tanan adunay kahangawa ang Dios nga maluwas gid unta. Okay? Pero ang Dios aduna siya mga kabubuton nga human ikaw na luwas pinaagi sa grasya na siya mga kabubuton nga angay nato tumanon. Nga ang uban ana nga kabubuton wala gituman sa uban nga simbahan. Kining sa Mateo City 21 na yun. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginhanan sa langit apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So naa pagyud ay mga kabubuton nga angay nato diskasan gawas sa adlong Sabado o gawas sa adlong igpapahulay. Ako mosulti ninyo nga kining uban nga nagbantay sa adlong ipagpahulay na ay wala nila makit-e nga nakit-an sa Seventh-day Adventist. Ug unsa maning nakit-an sa Seventh-day Adventist nga wala makit-e sa uban nga nagbantay sa adlong igpapahulay. Unas tanan, kami wingon nga ang Seventh-day Adventist usa ka Pacific Church. Wala ningon nga mitungha lang nga wala maisguti sa propesya sa balaang kasulatan. Mamangani ang Seventh-day Adventist Church na asiyay mga eksplikasyon nga gikan sa balaang kasulatan nga gawas niya atong nagbantay sa adlong ipagpahulay nga nalatid sa pinadayag 12:17. Atong tanaw na pinadayag 12 bersikulo 17. Ug ang dragon meaning ang yawa nasuko batok sa babae meaning ang iglesia kay ang dragon pinadayag 12:17 ngadto 9 usa man sa ngalan sa yawa. O ang babae, usa man na sa mga ngalan sa iglesia, Isaias Kapitulo 4. O miadto siya sa pagpakigubat, batok sa tanan nga uban pang kaliwat sa babae. Okay? Sa mga nanagbantay sa sugo sa Dios, o naghupot sa panghimatuod ni Jesus. Adunay duha. Okay? Ang yawa na suko sa babae, nga mao ang iglesia, nga kining iglesia nagbantay sa sugo sa Dios. Of course, katong uban nga nagbantay sa adlang ipagpahulay, nga dili Seventh-day Adventist, nakasulod sila dire. Pero sa ikaduha, mo'y wala nato makit-an nga naaba sila ani. Basaw na ko ha. Okay. Na nagbantay sa sugo sa Dios o nagahupot sa panghimatuod mahitungod ni Jesus. Mo ni ang wala nila ma-emphasize. Usbon ko, kining word nga nagahupot sa panghimatuod mahitungod kang Jesus. Ug unsa man ni ang gihuptan kung nga pagpamatuod, mahitungod kang Jesus. Atong basahon, pinadayag 19, versikulo 10, nagingon. Akong basahon, og mihapa ako sa iyang tiilan, si Juan Revelador, mihapa sa tiilan sa manulunda. Og ingon pa niya, og mihapa ako sa iyang tiilan, aron unta sa pagsimba kaniya, apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata ka na. Ako mo'y usan lamang kamasig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsuunan. Meaning to say, mismo manulunda, dili magpasimba. Okay? Na karon, nga nagahupot sa panghimatuod ni Jesus. Maoy simbaha ang Dios kay agpang panghimatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesiya. So, ang pagpanghimatuod ni Jesus mauman ang spirit of prophecy. Meaning to say, gawas sa Biblia nga gipadayag nga mao ni ang gitawag natong greater light nga wala nay lain mo labaw pa niini na ay mga kahayag nga ubos ani nga gawas ani og kanang gitawag natong spirit of prophecy. Ako isulti kaninyo mga igsoon sa tanan nga nagbantay sa adlong ipagpahulay. Ang Seventh-day Adventist nagpadayag sumala sa Biblia nga adunay mga propeta, mismo pa sa atong kapanahunan garon. Kada panahon na ay propeta nga gihatag ang Ginoo. Panahon ni Ezekiel, si Ezekiel. Panahon ni Isaias, si Isaias. Sa panahon usab nga patay na si Jesus Christ, naagyapoy mga propeta nga nanungha. Ug hantod rong panahon na. Tungod kay ang tinuod nga iglesia, dili lamang ka nagbantay sa adlang ipagpahulay, apan dapat na akay
propeta. O kana atong basahon igsuon ang Biblia mahitungod ni ana nga mga puntuha. Okay? Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin nini 28. Og sa iglesia gipahamutang sa Dios una sa tanan ang apostoles, meaning mga pinadala. Kaya ang word nga apostoles, gikan sa Greek word nga apostolos, meaning to say, mga pinadala. Okay? Ikadua, mga propeta. Ikatulo, magtutudlo. So, di na ako tiwon sa pagbasa. Meaning to say, ang tinuod nga iglesia, na ipadala ang Ginoo dili lamang mga apostoles, apan apil na ang propeta nini. Now, diha sa propeta igsoon, daghang mapadayag nga mga kamatuoran nga gikan sa Biblia nga iyang gisimplify. Og naa ang Seventh-day Adventist niya na. Kay nga naman, ang rule manggod sa usa ka propeta igsuon, mauna ang tigpadayag sa mga umaabot og mga butang nga angay nga konsideran. Kining giingon ni si Jeremias 28 bersikulo 9. Ang manalagna nga nagtagna mahitungod sa pagigdait sa diha nga mahitabo ang pulong sa manalagna, unya ang manalagna hiilhan nga si Jehova sa pagkamatuod nagpadala kaniya. So ang tinuod nga simbahan, wala lamang nagbantay sa adlaw ipagpahulay, wala lamang nagamping nga ang iyang lawas dili mahugawan, labi na sa mga pagkaon nga gidili sa Biblia, apan aduna na sila gitawag nato og propeta. Mauni ang wala sa uban nga nagbantay sa adlong igpapahulay. Okay? Follow up exon kung na kay gusto i-follow up.